Sa moto, nga gihatod jud ko sa barkada nga doktor ni Ford sa muang balay. Nagsige ra jud ko og pasalamat kay Doc sa iyahang kaayo sa kuha. Ginapuga pa jud nako siya nga iingon niya nako kung unsay naa sa 2016. Kung anong nakaingon si Ford nga nagkita ami ana nga tuig. Og katong nakita ko niyag usab, wala daw ko niya buhi. Pero unsa man ni karon? A joke or damgura? Nga iyahamang gihalok-halokan ng ulo adtong iyahang ex. Pero ang tubag ni Doc, nga dili daw niya pwedeng istorya. Kay private case daw ko no. Then pagka next day, natingala silang mami kung anong naa na daw ko. Anak na lang ko nga ning uli naming Ford. Baka konsad ko, di ba? Ug ako na lang po nga gibisi ako ang day sa shop. Tama rasad kay naa may mga made to order nga mga dress. Nga medyo na busy ra pud ko. Ug medyo nakalimtan pud na ako. Nga broken man di ay ko. I was about to leave kay moadto ko og station kay aron mahatod na ako ang tambal ni Daddy. Og sa dihang naa may bugdo nga nitungha ang kanahan. Nag-antipara pa. Kagwapo jud sa minatay ba. Pero wait sa. Dili pwede. Erase na ako. Kay gipasakitan ra ba ko ani. Nasuko day ko. Bitaw. Ningon pa si Ford. Nga love, imuha lagi kong gibiyaan. Gipangita kang mama. Tubagpod ko niya. Nga love, para sa Juana or para kang Amanda? Tubag siya. Nga love, kabalo ko nga nakita minimo gabi eh. Pero let me explain sa karon. Ug ako adyo nang gituyok akong kalimutaw. Dili tungod sa kalami. Tungod na sa ko ang kalagot niya. Nga mo explain daw siya karon. Ug ako siyang giingnan. Nga enough na akong nakita. Ug na-explain na rasad ko nga no. So nag-work jud imuhang gihimo nga betterment, di ba? Nagbalik gud mong Amanda. Tubag pud siya. Unsa gud na love pa? Unsay nagbalik oy? Og tungod sa akong kapungot og kalagot siya ha. Nasagpa jud nako siya. Nilagting jud ako ang palad siyang aping oy. Nakasagpa jud ko niya. Ug ako siyang giingnan, ngayaw na ko dulain. Dili na ta mga bata aron magduwa-duwa. Makipagbuwag na ko nimo. Og na-realize na ko gabi nga si Simon jud ay ako ang love. Og dili ikaw. Nitubag pud siya nga naghimo ra kag excuse Sofia. Tubag ko niya, mao ba? Maayo kay kabalo ka. Hunya ko kay wala. Kabalo ba ka nga nagmahay ko nga nakita na ko na imuhang nawong. Nagmahay ko nga niadto ko og kondo nimo. Ug usapod, unsa may imuhang ikasakit nga imuha namang kong nakuha. Di ba mao na to akong bayad sa imuhang mga nagasto nako. So fair na ta. Tubag siya. Nga na imong lantaw nako, Sofia. Pero kung dughan ani nga time, kay gasuol jud ang kasakit lagi. Ako siyang giingnan nga pahawa na Dre Clifford. Kay wala na tay istoryahan. Og busy ko. Dayon nang utana si Ford
kung seryoso ba ko nga makipagbulag sa yaha. Nitubag pud ko niya nga mura ra ba ko og ga-joke si moha karon. Hawa na be. Layas na. Pero wala gyapon na siya ning lakaw ug ang iyahang matagod kay gapula na. Basta kay nikalit na nagtulo iyang luha. Nganong sakit man kaayo lang taon. Nga gahilak siya. Nitubag pud ko niya nga 100% nga sure na kayo. Tubag si Ford nga okay. Kung mao ni mo ang gusto, respeto na ko na. Hug nilakaw na siya. Pero nga naman nga murag ako'y naisayop naman duha. Paglakaw niya, nagdali-dali kog sulod sa sakyanan. Ug dito na ko gigawas tanan na akong kasakit. Dito jud ko ning tiyabaw og ayo. Sakita jud lagi. Gitext din ako si Freda kung asa siya. Ug maayo na lang kay wala siya duty. Ug niadto ko silahang balay. May anak pa na si Freda sa kuha. Nga basin daw o goodbye hug to ang gibuhat nilang Ford og siyang ex. Ningon pa na si Freda, nga sagdi na to si Ford oy. Ayaw pa broken kay guwa para kaayo nimo. Sagdi na lang. Og nagkatsulaanay na bitaw mong Ford. At least mamatay ka nga dili boring imuhang life. Og nangatawa dayon sila. Aha ka dyan. Pero wala pa yun na human ako mga barkada. Kay ilaha man ang gistok ang tsakadal nga si Amanda. Ang ex ni Ford. Og ahak jud kayo. Kay pag-view nila sa My Day, kay ang picture kay nagsakay siya sa sakyanan. O kung wala ko masayop, sakyanan jud to ni Bogs. Ug ang usa ka picture pa jud kay ga side view ang kanahan nga Ford. Unya na ay nakasulat nga just like the old days. Sakita jud. Ang Ford kinagaduadto pa sa ko aganina. Unya gauban day silang Amanda. Unya na pa siya let me explain. It's not what you think daw. Basta kay ning tiyabaw na jud ko gihilak eh. Bahala mo dira. Basta kay nasakitan ko. Sakit kay kondughan. Grabe. Napa siya ipahilak-hilak kanina. Nag-artista na lang unta siya. Nagsigi jud kog bagot-bot sa tubangan sa kong mga barkada. Hug nikalit nitong ingon akong isa ka amiga nga, Madi, dapat mo balos tong Ford sa gihimo niya kay Pia. Nitubag pa akong bayart nga friend nga, yes Madi, ato ang luokon to si Amanda. Ug daghan pa jud kaayong mga giipang istorya nga mga kabuang ako ang mga barkada. Bintaha ra jud ning naatay mga jumiga nga mga kasabot ra sad nato. Ug andam ta damayan sa kasakit. Nga atong napansakan ba. Bitaw. Sakit jud kaayo. Sumoto nga nilabay ang mga adlaw. Nara ko ato sa shop kay naa ako'y gitrabaho. Ug sa dihang naay ni kalit o good morning sa kuha. Ning siga jud ako ang mga mata. Si Doc Martin mana. Hastang gwapuha sad kayo niya eh. Og pagkahoy pa jud, kay naaman siya'y bit-bit nga buwak. Ang favorite nga buwak pa jud na ako. Buwak sa kalabasa. Bitaw. Rose nga pink, tapos na ay mga babies nga breath. Ug ako ang paborito kayo nga fudge bar nga chocolate.
Og naa pa joy isa ka dosena nga Ferrero. Og naa pa joy teddy bear. Og kung dili lang ni amigo ni Ford, makaingon jud ko og basin og na love at first sight ni si Doc nako ba. Bitaw. Ningon pa siya. Pia, special delivery para nimo. Hunta ganahan ka. Then nangutana pa kong Doc kung anong nakatuod siya di ari. Nitubag ra pod siya nga nangutana ra daw siya. Og iya pa jud kong gi-invite pagka Saturday kay birthday daw niya. Nagduha-duha pa ko kung moadto ba ko kay basin ma-OP ko didto. Pero nag-promise na si Doc nga dili daw ko ma-OP. So mo to kami sugot ko nga moadto ko siyang birthday. Dayon nangayo pa nag-number si Doc sa kuha. So mo to nga gihatag ra pud nako akong number kay Doc. Pagkagabi ana kay sayo ko'y ko nintugpa sa akong bed. Kung kanos ako feeling broke ay haasad na nga busy ako mga dog nga friends. Nagsigir ako scroll sa akong mga social media account nato. Og nagtan-aw ko og bitaw. Pag sa diha ako bitaw nang gi-stalk si Ford. As usual, wala man gihapoy update ning tawhanan eh. Wala man joy tawo ni kakuti-kuti siyang Facebook. Ang last post niya kay katupang pang steak night tawo namo. Dayon gi-stalk pud nako ang ex ni Bogs nga si Amanda. Hantod sa na ako'y nakita sa iyang post. Nga na siya'y gihawiran niya baga. Haniyati siya. Masayop pa si Pipito manaloto og taya sa last two. Pero wala jud ko nasayop pa. Nga braso jud ni Bogs. Aha kalagi. Akong dugahan kay gitusok-tusok na sad sa kasakit. Ug ang caption siyang post, holding you forever. Agay. Ako ray nasakitan og naguol sa akong gibati karon. Og nitulo na sad ako ang mga luha. Then pagka next morning ana, kinatingala ko kung anong kabisi ba sa tananay. Naa ako mga kuya og ilahang kaasawahan. Ningon ako isa ka kuya, nga wala man ligi dari si Parpia. Natingala pa ko kung kinsa na si Par. Among yun akong kuya, nga imong uyab god. Ayaw ing na og nagbuwag mo, kay ako jud tong paatngan ba. Makuratan sa daaning kuya eh. Pero ako siyang giingnan, nga taka ra kaya. Busy ra to sa station. Tubag si kuya, nga sure ka, nga wala man siya karon didto ba. Og medyo nakuratsud ko. Pero ako agyapong giinan si kuya, nga ayaw kabalakay. Kay kabalo ko kung asa ko ang uyab. Diyan ingon na akong isa ka kuya nga, ugma ang wedding anniversary nilang Mami Pia. Pauban unyang Ford, og kamoy pangita og catering nga makaserve ugma. Kay ning back out man to amo ang kasabot. Diyon ni mas na dyan. Matong niingon ko, nga wala man siya diri ay. O grabing katawa sa kong isa ka maguwang hoy. Aha ka. Og nagsigi pa yun na siya balik-balik nga bulag na lagi daming Ford. Kay klaro kono kayo. Pero wala di ko may angkon nga gabuwag ming Ford ay. Pero akong ginan akong kuya, nga ayaw jud og pataka diraya. Wala may nagbulag. Aha ka. Makapangangkon man sabdaaning kalakiha ay. Mabitaw ning rason nga dili jud nako unta dadon dari sa balay. Unsaon ta man nga nasakpan man. Taud-taud ana kay migawas pa kong isa ka kuya og naay gitawagan.
Pero wala na ko kadungog kung kinsa to'y gitawagan ni kuya eh. Pero pagsulod niya kay dako kaya na siya pahiyom jud. Nga mura og mawasli iyahang nawong. Then after na mog pamahaw, nagsige na sila og paburot og mga balon para ugma. Kay dinalian lagi daw. Kay dapat unta mag-travel ni akong airmats og airpads. Pero lagi na may COVID. Sumoto nga naka-decide na lang sila nga maghanda na lang dire. Then taod-taod ana kay naanay nag-doorbell. Ako pa'y gisugo sa kong mama nga ako'y pabrihon. Ninggawas jud ko nga nagsigi og usap-usap sa kong gikaon nga bubblegum. Pero pag open jud ako sa gate, panabangi. Naratol jud kog pinakalit. Og natulon jud nako akong bubblegum og wala ko kasarang. Gitry pa na ako og ubo-ubo kay basin mo balik pa. Pero it's too late na kay natulo na jud nako tanan. Aha ka. Nilugpot jud na ako ang kasing-kasing. Nakapangutana jud ko niya kung anong naa siya dire. Nito bagpod siya, nga gitawagan daw siyang kuya kay kinahanglan ako tabang. Nakapangutana jud ko niya kung unsa nga tabang man. Og migawas na ako ang kuya. Og niingon nga piya, hukari sa ni imuhang uyabo. Kaya talagi ba? Unya si Ford kinilantaw na ako pagkadungog niya nga uyab daw. Nahiwi na ni Ron. Mura man og I don't belong in here na jud ba. Kaya akong mga maguwang ginairo jud ko nila og ayo. Naghukad sa tawon ko para kay Ford. Og nalipay kay akong mami pagkakita nila kay Ford. Og ako tawon kay mura ko og white lady nga nasaag. Niingon pa ko ni Ford, nga love, hali isa, kaon sa direo. Gitawag dyan ako si Ford aron maka-explain ko niya. Kay nakita dyan ako nga natingala si Ford. Pag-abot niya sa kusina, kay ako din siyang gistoryahan. Ako siyang gingnan. Sorry kay sir. Wala pa na ako nasulti ang tinuod nga nagbuwag na ta. Pero nitutok ra na si Ford sa ko. Og dili pa na ako kaya nga mulantaw siyang nawong. Maong gadungo-dungo ra ko. Ako pa siyang gingnan. Nakadungog ka sa akong gistorya nimo. Og nikalit manino na siya gihilak ba. Og ningon siya, nga gibingaw daw siya sa kuntingog. Og gimingaw daw siya, nga mag-love ko niya. Naunsa man eh. Nga nung mihilak man siya dire. Ako siyang giingnan, ngayaw gilak-hilak dire. Basin ka karon. Nito bagpod siya, nga mag-istorya sa tapiya. Please. Tubagpot ko niya, nga okay sige. Pero pahidi sa na imo ang luha dira sir. Pero sa tinod lang, gasakit man sad pod akong dugahan, nga maglantaw niya. As in. Then taud-taud ana, kinalakaw namin ni Ford. Og sakyanan niya amo ang gigamit. Nangutana pa ko niya, nag-enjoy rasad ka itong nag-road trip mo si mong long time love. Nito bag siya, ngayaw ko himoyog sa lapiya. Please lang. Imuhang ginapang ingon, kay wala jud na nagkatimao. Tubagpod ko niya, hala sige pa makak pa. Dira man ka maayo. Ug sa dihang gikalit man naghunong ni Ford iyahang sakyanan. Ningon siya nga mag-istorya sa Gutapiya. Tubagpod ko niya, okay sige, nakay 5 minutes. Ningon siya, ngayaw ko ani love be.
Ug pagkadungog dyan ako sa love, no, mura man og nataga ko kung dughan ba. Ngayon pa siya, nga I'm sorry Pia. Tubag pud ko niya, you're sorry kay nakipagbalik na kang Amanda. Nitubag siya, nga I'm sorry kay nakipag-istorya kong Amanda. Iklaro lang namo ang tanan sa mua. Nitubag pud ko niya, pero sa tago pa jud mo nang istorya, di ba? Nitubag siya, ipasaylo na ako siya. Tubag pud ko, kay nagpasaylo ay lugar mo. Idi nice. Nitubag si Ford, ikaw akong love, Sofia. Sa una pa. Pero ako siyang giingnan, okay Ford. Pero, ang closure ninyo, kay ang ending kay kiss, di ba? Pero niingon pa na si Ford nga wala daw sila ka-kiss. Hog naglagot na jud ko. Denial kayo siya. Sa moto nga ako ang gipaabrihan niya ang door. Ug ming naog jud kog dali-dali. Nagpara din kog taxi. Ug gibiyaan na sad nako si Ford. Ug niadto ko sa kaila nako nga caterer. Sa moto nga wedding anniversary day na sa kuang palanggang mga ginikanan. Daghan kay mga tawo nga invited. Pero ambot lang jud nako kung anong naaman ko'y ginapaabot. Ambot lang kung anong ginahulat nako si Ford. Pero ahak jud kay bisan anino sa buing, wala man jud ni tumaw sa balay. Kada naay sakyanan nga muhunong, magdali jud ko gawas kay basin si Ford. Dili man ako siya matiis ba. Gusto na ko nga paminawo na jud iyahang side ba. Di baling marupok ba. Then siguro mga alas 10 na to sa gabi ug hapit na mahuman ang celebration. Nagsige pag-ingon ako mga barkada nga adtuon na lang daw nako si Ford sa iyang kondo. Kay basin daw kunog na unsa na to. Og nahibaw-an pa jud nako nga rest day daw to ni boss. Pagkadungog jud nako ato kay nikabad jud kog adto sa gawas. Og giatras nako akong sakyanan. Og nagdali-dali kog adto sa iyang kondo. Wala ko kabalo sa kuang nabate. Nakulbaan jud kay ko. Wala ko kabalo sa akong na-feel. Pag-abot jud nako sa iyang kondo, may pagwala na lang ko ning adto diri ba. Makakita raman di ay ko og live show. Nagtindog jud ko sa portahan. Nga nakita na ko si Amanda nga naa sa sofa bed. Ug naa siya sa taas ni Ford.